ni kuya. Uy, wala naglutog sudan sa balay bay. Gutom na kaayo. Kaon ko maniron na. Lami ba ya kay kaon no kuha na sudan bay ka ng mga noodles, pansit. Asa man ko kitaan ni oy? Gutom na kaayo. Gutom man nagyudoy. Hala, Hijiprox man ako. Wow! Nailami nga pansit canton si Jiprox kay nakautang sa tindahan ni Leonardo. Gisugo ni Mama. Sa ba na yung gigunitan bay? Murag makaon mo na bay, uy. Sudaan? Doon ako, bi. Paborito jud kayo na ko ni Bay kayo. Pansit canton, sweet and spicy. Lamiya gyud ani oy. Samot nagkalami bay basta kay inutang. Musamot jud kalami bay basta kay inutang. Lahira gyud sa kas-kas ba. Jiprox! Oo, saman. Unsa day na imong gitagawan, Jiprox? Secret, gisugo mo ko ana ni Mama. Ni, atikon kayo, bisag nakakita na gani ko. Iya, gunagod. Dili lagi gisugo ra lagi ko. Giutang pumugali ni namo. Sana dyan ay kay gigunitan. Oh na. Pero sige na lang oy. Dara oh, pansit canton. Ni, di ka ba lumabasa ba? Pansit kanton man na. Ngi, pataka, pansit canton mo gali ni advertise sa TV gani. Hala, paborito ba yan na ako, bay? Unyag paborito nimo. Imuha. Pangutang dito sa tindahan ni Leonardo ko kay daghan pa ni og kaparya dito ah. Wala pa kakuha si kuya o kuanay, manok bisaya. Ha? Labi day inyo kay Bisaya man manok. Pero dili to mo sa silingan. Giringan pagalit ni ano, kay ibaligya niya. Ngi. Kamo dito kuha sa mga manok ha. Tugon ti ka do. Nag-mention na ikaw pangalan. Pataka ramang ka. Hatag anabi. Wala pa manggod ka kuhag manok si kuya ibaligya. Ngi. Bahala ka dili ko mga tagan yun. Naisahan ako si Jiprox, bay. Ako ano nilutoon, be. Hala. Asam to ko ang pansit canton bay? Murag natagak din siguro to ba? Ako atong balikon be. Ay! Hala! Tuara na katakloy. Timing ko di ko kabalo luto. Pabuto lang din ako mahuman siya og luto. Ako ada yung ilugon. Diri asa ko be? Lutoon na ako ni sa akong balay-balay, bay. Ang pansit kanton. Kagiandan na ako akong kaldero dito, ha. Lutoon na nato ni. Kaya excited na kay si Takbay makatilaw sa pansit kanton ni Kuan Jiprox. Uy! Hala! Tuara giluto na ni Takloy ako ang pansit canton. Pabuto lang ko rin kano sa mga luto be. Mabusog yung kuha ni karon kay si Takloy ang muluto. Unya, si Jiprox ang mukaon. Lisod yun hindi lita ko bulumuluto ba kay magpaabot ra tao grasya. Sige Chloe, lutoan na kay magpaabot na ko diri arko. Kuha kong sugangan dayon. Suknod. La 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 la. La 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 la. Aoy. Gutom naman kaayo, bay. Hindian na tayo ni Takloy. Charan! Nahaling na! Utangan na nato una, sarang mo ilog siga. So karo kadisiga naman, atuan na itakang. Hinahinay lang, kamayabo. Oops! Lamit na kayo ni ba? Maibog dyan si Jiprox sa aniron bay. Wala dyan siya bantay ba nga nakuha na ko iya patit kanton. Nakura tayo mo kaon. Maglaway dyan si Ani. Magkulat ko mga 30 minutes. Samtang nagpaabot ko, matulog-tulog sa ko sa kong payag-payag. Luto na siguro ni bay. Ay, bukal na. No. Wala pa man daay. Kuha na ni sigaan. Maayo, be. Sige! Kana Takloy! Barate dyan! Dira! Nagluhan ako sa tinayop
po do. Dali ka kanuno na kay ko. Ala, musiga na. Maluto na ganig dali ron. Ay, kumusta na kaning sagingan na ipapa, no? Dugay na jud kay wala limpyo-limpyo ba? Dugay na pug wala kalaag diri ah. Wala na Jiprox dira ah. Unsa man yung gisite-site dira ah? Duulon daw nako be. Hoy Jiprox, unsa man? Ako sa makadire. Ayaw, sa ba kay nagpaabot kung takloy nga maluto ako ang pansit kanton. Ha? Ayaw, nagluto bitaw sa takloy. Pwede na po niya? Dili! Kay, nako'y pansit kanton, giutang na ko sa tindahan. Yang man gikuha niya, yang giluto di. Ipaabot lang na ko nga karon sa maluto kay ako ang bawion. Ay nahulog nga nagpaluto ka sa iya ha. Murag ana gyud kay di mo ko kabalo maluto, mao siya akong gipaluto pero ano naabot mo kadre na to? Mo mo guning sagingan ba? Ha? Inyuha na ni dire. Ayog lakaw kay mga ulang tarong-taon ayog tugan si mga papahangan ay nagluto-luto dire. Sige. Paabot si takli mo. Hapit naman na to kay murag ni bukal naman na. Bitaw mo. Abrihan doon ako, be. Yes! Nibukal na! Ako ang nangilunod ang pasikat doon! Yeah! Yum, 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 yum! Woo! Humuta, oy! Abrihan na din ako ang sasaning nga ibutang! Ay, dili pa di ay! Bukalon pa ang dahil ni! Abrihan na ako! Wow! Luto na! Iyabo na ako din sabaw! Presko kayo bay! Lamian na ni kanon, oy! Kailangan iyabo sa dyan nato ni sabaw kay para lasa kayo. Yung naman ang pasit kanton, diri man sa buwan. Okay, ubas na! Impas dito si Jiprox karon makulating dito si ang mama kinawala yang pasit kanton niya. Ako rin na taon. Kuman, butangan na nato og ingredients! Yum, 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 yum! Lamia, oy! Butang dahil na tuyo ka ng mantika niya. Woo! Mura mag-chiploy lugro, bay! Wala na! Hapit na to! Gimiksa ni takloy! Kaon jutaan ni Jiprox. May tagmula ko na bay! Okay! Hala! Walang mandikoy pa akong kaybay! Magkuhas ako sa balay! Atay Jiprox ni daga na! Hala! Kana sige! Saya to ikot sa rana. Ayaw ka problema lagi! Daro! Nara diri sa kilid! Wala na ba bay! Daro! Mix! Wala, tanaw diri na to kay basig mo balik sus takloy! Mix! Hatag ha, panghatag niya. Ayun, bahala ka diya, gamay rin mo. Ulit ka ni Moy. Bahala ka diya. Oh, tara na to. Ulit daw yan naman po ko'y kutsara diri. Mukhaan po ko'y. Bahala ka dira. Bahala, ako man na narito, inutang mo naman is tindahan. Bahala ka dira. Mukhaan po ko kay ay mong gihagid jak si takloy. Dami ares pansit kanto Jiprox no? Oh, lami oy, basta inutang. Kao na diya, ayaw na sige yaw-yaw. Kabalo ka na to. Inutang dyan ako na sa inyo ang tindahan. Ay. Pwede na yun i-equate yun, kaya pwede naman ni mong kaon. Oy, bahala ka pwede, diya. oy. Kasi malugi, ingon ako sa mama oy, nga di na bayran kaya yung pwede naman ni mong kaon. Kaon na diya. Ito kanta ka na tayo. Ulit oy. Hala! Kumain lang, boy. Kasi problema Jiprox. Wala man! Mula ka sa kunar to. Ikaw rin rin pabilin. Sige. Hihi, ako rin tiwas kawanan eh. Sige. Imbas juga karon na to. Ito ka tika ni takloy nga ikaw may nagkaon siyang pansit kanton. Hoy, takloy. Kung saan itong kikaon ni Nardo rito sa mong payag-payag? Ha? Nga nabot man si Nardo dito? Manuba mo na to siya og saging daw kay ilahan na itong sagingan. Ala, akong pansit kanto dito. Basta giyatong gikaon. Murag maog yun to yung kikaon yun. Takloy at tuwa dito. Salamat, Jiprox. Nagtuwa di ka wala ko kabalo. Bahala mo diha pag-away mo diha. Basta kay si Jiprox busog na. Quiz pa yung utang sa tindahan. Yeah! Gabi yan, kung Jiprox. Gamit lang pansit kanton. Hindi sa pansit kanton. Oy, may gali nila ko si Jiprox. Suluhin nun ako. Nardo! Takloy! Ikaw ni mo ako ang pansit kanton. Bantay lang ka doon. Ip. Dili
Dili po nimo ha. Tapos tindahan manggali ni gikan quits naman eh. Nagsabot na may Jeep Rocks. Kabalo na na mo ani ha? Nakatay na si Jeep Rocks, wala nagsabang ha, nakabalo na di ay. Blind ra kayo ko. Ako na ba kayong sunod ha? Tagbabog tayo, nagkahilak-hilak na lang ko. Nakamura na nagkangkaon. Uy, takloy, papurok na lang tos Jeep Rocks ka. Dili ko ipabarangay plan ko ako kay gikuha na ko yung patit kanton. O din mo klaro ba? Tama na lang ko sa ilakan eh. Gutumaw.